Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan. Petsa 6 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa balaan nga lawas ug dugo ni Kristo, Corpus Christi. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, kapitulo 14, bersikulo 12 ngadto sa 16 ug bersikulo 22 ngadto sa 26. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubok, ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang mga tinun-an ng ngutana kang Jesus, asa man kami nimo paadtua aron andamo namo ang panihapon. O gisugo ni Jesus ang duha kanila o giingnan, pangadto kamo sa syudad ug matagbuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang adtuan ug ingna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain man ang kwarto alang kanako diin ako makigsalo sa akong mga tinun-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton ug inandam na. Didto andama ang tanan alang kanato. Og miadto ang mga tinun-an sa syudad ug ilang nakit-an ang tanan sumala sa giingon ni Jesus. Didto giandam nila ang panihapon. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og pan. Nagpasalamat og gipikas-pikas niya kini og gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Miingon siya, "Kan-an ninyo kini mao ang akong lawas." Unya gikuha niya ang kupa ug gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila ug silang tanan nanginom niini. Miingon si Jesus, "Kini mao nga akong dugo nga giula alang sa daghan ug naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muinom pag-usab niining bino hangtod sa adlaw nga muinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios." Unya nag-awit sila og usa ka awit sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.